Mga bay, abot na diri ato ibilin ang motor. Ara, andalan. Ini andalan padulong dito. So, backlight ta mga 1 kilometer. Maabot na ito 1 kilometro binaklay mga 20 minutes baklay. So, tara na. Mga bay, tibakilira. Baklay ta. A few moments later. Mga bay, puwaysa. Abot na mga bay. Ano kong area mga bay. Kapag ay nakatrabaho, luya na. Paita. Muna kinabuhi sa mga farmers mga bay. Sabi, sacrifice good ang hinahanglan og sacrifice ni magpapanguma mga bay. Na mga bay. Muna riya dre. Sige, adto ta sa akong payag. Layo pa mga bay. Tara. Ni mga bay kana dito ako ana. Antod sa dapli na siya. Napa ni sa luyo sa atbang sa Pasig. Dara mga bay magnot kay mga bayo. Tirahunon pa. Maka dagko man gyapon og bunga. So ato na lang gyatiman wala na siya. Dili na mag-replant. Pancitap mga bayo. Kani hantod ni siya dito. Suroy ta dito ron mga bay. Paway sa ta. Inom sa tag gaturid mga bay. Grabe singong tay. Pampapower. Adto taron sa mabaw dito. Kuha ano ko akong napsak. Dire ko mutira ron sa ubos. Mga spray og sagbot. Kan ako sa ikaduhang payag. Mga bayo, wapo kay view. Sa Kimlawis na at bang ugkuan. Kamlot. Dara mga bayo. Klaro atong singingan dun eh. Kanina ni siya tunga. Tagas na kay gumusuan na no. Payag. Kaduhang payag mga bay. Watag napsak tiri. Ato ko tira sa ubos. Dinhin ta ko mo tira mga bayo, bagot kayo. Kaso lang dito na ko naon sa ubos ni para mahindog gid siya dito. Ikaduhan na ko ni tirahon diri. Kuwatag napsak. Ispray man sagbot ato ang trabaho ron. Kuwata. Mga bay, bisa ko mag-spray ako itor sa tamo sa ako ang area. Sumanoroy sa ta. Para makita na to ato ang area. So wala tay hurnal. Ako lang. So kaya ra na to ni. Way hurnal ay ni, kaya ra ni mga bay. Sige, tara na. Walay hingunas. Walay control sa saha. So tungod kay sitap. Ito ta sa padulong sa Pasig.
atbang mga bayo. Tara. Muna akong area sa atbang sa Pasig. Bago ra nag-isprehan niya. Krehuno na pod. So, ang trabaho na to, way kumanan, re-routine. Muhuman og ma-routine na to, matuyok na tanan ang gimbuhaton. Kanan na, balik na po sa uno. So, way undang ang gasto mga bay. Tara, katulong akong payag. Sugot siya nga 20% ang bahin. Ano mga bay? Ang Pasig mga bayo. Pasig. Na, dagom lang di kayo maklaro. Ay mga tara mga bayo, followers. Tara. Followers na siya mga bayo. Kani. Puro dagko gyapon kay siya mga bay. Tara. Wala nga dili pwede nga dili katimanon kay sayang. Ang kwartahan pa. Mga bay, mag-spray na ta. Nakatimpla na ko, napsak na ko. So, musugod na ko og kanang pang-spray. Mga bay, walay jakita ni mga bay, walay babad sa init yun. Nay, sige ni. Ibalo lang to mga bay. Uli na ta. Wag na human. Wag na human og himuso mga bay. Dako yung dagom, uli na ta kay si maapsan tagulan. Sayo pa kayo ron. Muli na lang ko kay umaan na ko tiwason. Salamat sa iyong pagtanaw. Subon ako mayong hapon o ayaw kalimot sa pag-like sa akong video. Salamat. God bless you all.